Ark? Hala, nindutaan ni oy. Nindot ilambos o imuha na ni oh. Nagupa na didang. Baga kayo kagnaw nga tagaan ko nimo og bulak dira ka oy che. Didang. Sakitan. She loves me. She loves me not. She loves me. She loves me not. She loves me. She loves me not. Asa na karon si Didang? Bakit tagaan akong special flower? Murag nakadungog maguko kay ingon siyang kuya gapon na daw sila sa Salinas karon. Mo na ni apat yung karon kay tagaan ako siya bulak. Kay diri na ko siya panguyaban. Karon malipayon kay ko kay nakoy tagaan nani. Kay siya ra jud ako nailan sa tibok kalibutan. Mao nang tagaan jud ako special bulak. Swerte kay sa makadawat ani akong flower oy. Karon pangitawon ako si Didang. Kay balo ko nara jud to diri kay tigbakasyon man sila diri kadungog man ko gabi. Asa sila dabita? Indutan diri sa ilang giadtuan no, gibakasyon na nila ba? Sutian Didang oy, kay sige ra sabay-sabay sa iyang kuya ba? Maintag wala iyang kuya diri karon bay, para dili maguba akong adlaw kay tagapo ben ako si Didang bulak karon. Panguyaban jud ako na si Didang karon makit anak ko. Pangitawon ako dito una ano? La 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 la. Wow, ninduta dyan sa akong pag-swing-swing diriya. Uy, wadyo'y makadisturbo sa kuha. Asa nakakaroon si kuya bay? Gibilin naman ko ni kuya diriya, gutom na biya kaayo. Pero sige lang, ma-enjoy man pud ko diriya, kay nindot man pud kaayo og view. Sulit kayo akong adlaw karon ba, kay refreshing kaayo oh. Wow, ka-nice diriya. Uy, for the first time, nakaabot na jud ko diri ang dapita. Karon, human na kog duyan-duyan, maligo na kog swimming pool. Para mawala akong stress, maligo na lang kog swimming pool. Di, mag-swing sa ko, be. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Loves me? She loves me not. She loves me? Hala, si Didang! Nara oh! Papa, yung Didang, uy, makaidlab man. Mo nang kukuron din ako ni siya. Asa na siya padulong? At doon ako, be. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Uy, Didang, naraday ka diri, nasakpan na dyan di ka. La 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 la. Uy, Art, naabot-abot lagi ka diriya. Nagkisundan ko nimo no. Diri magukong magbakasyon gud ba? Ikaw pud lagi, naapod lagi ka diri, Didang. Hala kang anong nakasulod mang kadirian, nag-interest ka wala? Ayaw, saba, Didang. Inato, ragud ni. Hala ka, itugan ta ka sa tag-iya diriado. Ayaw ko, saba, Didang. Kailan, bitaw ka na ako. Amigo, bitaw ta. Oo, kay nga no, amigo day ta. Uy, Didang, di ba nag-promise ka sa kuha katong kagahapon? Katong nasa akta ba? Hala, unsa man day akong gi-promise di ay? Ingong ka, uyab na ta. Lainan ni mo, Didang, oy. Hala, kinsa day ka wala ko kailan nimo oy. Lainan ni mo, Didang, oy. Palimod-limod, man ka. Di ba na kay gingon sa kong uyab na ta? Ang ayaw, pamanggani ka sa kuhang tubig. Hala, nangarap ng gising basing nagdamgo ka na nag-uyab ta. Kabaga pa sa imong face nga mag-ingon ko sa imong uyab. Palimod-limod, mga Didang. Di ba nag-ingon ka sa kuhang gapon na taga-anti kag sudan o kanon? Hala, nag-ingon day ko. Pahawa grabe. Lainan, Didang, oy. Nabiyon to ko yatag sa imo, ah. Unsa man nasudan og pagkaon? Flowers for you. Dili ko oy kana na imong bulak basing mabusog pa ka. Sige na ko, Didang, pe. Manoy ka sa kuha. Tagsarabi ako muhatag og bulak, ha. Hala, tan-awa gud na imong itsura kung makapasar ba na sa kuha. Lainan, Didang, oy. Nakaminas ba ka sa kalawa? Sige na ko, Didang. Dawatan na niya akong bulak mo. Imuha na ng bulak kay bisag unsaon nimo di ko mo dawat ana. Sige na ko, Didang. Tagaan man ti kalasiko, oh. Imuhan na ni tanan. Ew, dili ko ganahan ng mga pagagya makawatan pagyud. Sige na ko, Didang, be. Maluwi ka sa kuha ba? Sige na. Sige, ambi ng bulak nimo be. Yes. Dawatan na ni Didang, oh. Kaning gihatag nimo nga bulak, dili ko magkumpiyansa ani kay basing kinawat nimo ni. Dili man ko, Didang, ba? Hinakuha man ko to nako. Nako'y gibaligya ang alas ko tapos gipalit na ko og bulak. Para maatag na ko sa imo, Didang. Hala, mao ba Art? Hala, ninduta ani oy. Nindot ilambos o imuha na ni oh. Nagupa na, Didang. Baga kayo kagnaw nga tagaan ko nimo og bulak dira ka oy che.